Saan man ko nga buntis man ko patay siya kung papaan kinsa nalay manubag ani nga ang akong uyab ni ikyas man paghibaw nga buntis ko. Tantan. Uy, kay! Anong kilakilag mo ka? Kisa may nagpailag di mo kaya ito pailakon? Oo nga. Dako man kay kong problema ampong Sus! May pa na yung problema kay. Dako ba kay? Ako ba kay? Gamay dyo kay. Bitaw kay kung sa may problema niyo mo kay ba? Saan man ko ni sa kong mamagpapampong nga buntis makadwa ka buwan. Huh! Buang nga gula na kay! May naong kay! Pagkasal na kay! Unsay pagkasal ba nga dili man imo ha? Ay, naunsa ko ano na kay? Naunsa mo taong kay? Di bitaw ko sa may mahal na kay. Tuanas, laing dapit. Paghibaw nga buntis ko, ikyas. Matay, luuya po ako bibiik kayo. Naunsa? Hay man kahag, ako na yung mga mahal na. Total, naibong po ka na ako. Ibog ba kabaga sa dimog naong oy. Unsa mo si sugaw talaga? Ikaw, gunahan mga kawanay, wanay ang mahal ni mga anak buang. Aw, dili man. Pero wala man sad ko'y kaugmaon nimo Usa pa sad. Ilado kay kadiri sa tong barangay nga manuyupay. Nya wala po kay trabaho. Nya bati po kay kagnaw. Saan man lang na. Unsa mo to? Kay batig na ako lagi pero mamay uso. Buang ni siya. Og ako na suyop-suyop ni mong gingon. Tungsa, lakas na mong gunaon niya. Pero, naras mo kung gunahan ka mag-usap ko karon dayon kay usbon din ako para lang yun mo. Sos, kutob ra po na sa storya. Kibaw naman ko niya mga boys kay mga nuloko kay mo. Sus di lagi buang ni siya. Naunsa mo to ka pero sabo tadaan nga. Hindi kagawas na imong anak karon, imong gibuntis karon. Ato ni pasundan buang ka na ako yung liwat. Sige, pero pangatubang sa kong papa kay para makaingon sa seryoso ka. Sus ka na ka day? May blame mo na ito na. Ay maray mong father. Ay putsi pang pag-upagin kita. Ang sana. Sampung nang hinay lang sulti sa papa kay bisag makalitan niya. Sus na usam daw. Oh lagi buang ako lagi bahala lagi. Matik na magunang-gunang unsa na matawag ay. Pa, si Ampong de pa. Oh, ano si Ampong? Ano man di ay? Pa, buntis yung anak. Ako yamahan buang. Buko nang gilargo man nimo. Ha? Usa man hitabo ah. Giusa man nimo di ay? Lagi unsa pa? Giyon na ba buang? Oh, ay lagdayo na pong. Unya. Asa man imo pupuyon ron? Ani mo ni ba? For the meantime, aras mi mong puyo sa imo ha. Pero pohon. Buhatan nagagbay kubo. Adto na mo puyo. Ikaw ay batasan ba nimo bataa ka? Wala man jud ko ganais mo ha? Kay adik-adik ka kadres barangay na to, ilado na kay ka. May naunsa naman taon ni si Papa. Okay ra mo na ba? Kaya ka nang ilado pa. Makalimtan ra magyapon na nila. Naunsa naman taon kay. Mag-usap po ko karon dayon pa para sa imong anak, akong cutie pie, honey bunch, and baby boom. Ya, sure ka Ampong? Nga, mo na gid imong mga asawa. Kabalo, balita na ko nga. Daghan pa kang ipangdaa diri. Babae, laki, napay, tumboy, bayot. Unsa man gitino na? Naunsa naman taon si Papa. Isa man sa akong ingon sa mga ganina ba nga. Mag-usap na ko ba? Nausap ba? Uluyan ko sa kuwang honey bunch eh. Unya, makasugakol ka kagbuhian na imong asawa nga. Wa mo kay trabaho ron. Ayaw, pag ginaon na ba? Naunsa siyempre. Lucky mo to. Kita mo barog haligi na sa tahanan. Yung usa pa ba? Makabuhi mo kita iro og manok gani atom ginilaog gani sa mo ning babae ngayon mong hinigugma. Di ba? Unya Ampong. Kana sa pangutan na ning Papa. Yung unsa naman sad? Unya, unsa na po imong nahuman Nahuman pa. Kanang ko ano pa. Kana iguran ako nahuman ako ang 7 ka tuig nga sentensya sa prisuhan pa. Ano na preso mo pagkadong? Ang pa ba kay ako mo gusto ipatay itong tao nga dagang kay pangutana pa? Oh. Mao ba daw? Yung sa pagkadi mong pangutana pa kay init-init pa akong ulo gamay. Wala dong eh. Sila dong. Suno balay dong para makapahuway mo dong ba? Kan na babay pangutana daghan man no. Oy, time sa dong. May kaon diha. Gigutom ka? Nangutana na padambuan. What's up mga kabunal? So, shout out din ni Axel Sidinho Alvarado from Canla Hills.
Aloginsan, Cebu. Shoutout mo dia. Shoutout po ni Lisco Paklipan, number supporter po nato. Shoutout po ni Robert Des Orsal mo. Shoutout din. Shoutout ni Melvin Bintot Zuelo from Zuelo family. Shoutout ni Dol. BJ Medicilio, shoutout. Shoutout ko ni Christian J. Bonsobre Makasgo, shoutout. So shoutout sa Kamburo, Kapuyan, Shoutout. Elmer Jan, Pakboy, Elmer Jan Sintos. Shoutout po kang Brian, Emrep man Emrep Anilab. Shoutout. Anilab. So shoutout. Oh yes, so kanang shoutout po sa akong auntie de sa kanang taga Sibunga de. Okay. Kanang Silda Tanyeza Gungob, shoutout si mo, salamat kasi mo suporta dito no. Og si Irish Lobon Gomez, shoutout si mo ha, mga idol. Og sa to YouTube channel de si Cones ayahang YouTube no kay Pro Gameplay from Naga ni siya. So, shoutout sa iyo tanan de, salamat kasi yung support. So happy na ta mabot og 10k guys. Yay! So pahelp na po din tao no. So thank you very much and Bunal. happy birthday de kaming girl day no. Happy birthday. Happy birthday Minger day. Shoutout mo sa kaon maisa. Bunal. Sino kayo manilami? Sa batik na ta. Ha? Gapas. Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rock slayer, the hooker layer.